Mayong hapon Mindanao, ako si Sara Hilomen Velasco. Usa ka coffee shop sa Davao City ang gilungkab. Kapin 50,000 pesos nga cash ug mahalong gadget gilimas sa kawatan. Nakaalerto si Argil Relator. Alas 3:30 Lunes sa kadlawon, dihang gisulod og kawatan ang usa ka sirado na niadtong higayuna nga coffee shop sa Bypass Road, Barangay Maa, Davao City. Sa kuha sa CCTV, naablihan sa suspect ang glass window sa atubangan sa shop. Nataod-dauran pa una siya misulod. Gipang ablihan niya ang mga cabinet. Ang kawatan, nakasuot og bull cap, sweatshirt, short pants, sapatos, ug nakatago ang katunga sa nawong ug scarf. Migawas siya sa glass window kung asa siya misulod. Dala na ang mga kaha sa kwarta ug gadget. Sa pagsibat sa kawatan, siya ang nagmaneho sa getaway motorcycle nga naghulat sa gawas, samtang ang kauban nga angkas mo'y nagsilbing lookout. Buntag na matud pa na matgunan sa mga trabahante ang insidente, dihang nagkatag na ang sulod ato sa pag-abli sa shop. Sa morning manggod ang nakabalo, so abi nila is busy mi atong Sunday, then pagka Monday po is kanang kalat na kayo ang sasulod, then abi nila wala mi nang limpyo kay tungod lagi sa kabisi sa Sunday. Then nag-as if na lang sila din pag pangitan na nila sa mga kwarta po sa kaha, wala naman daw, so pati ang drawer na mo is kalkag na kayo, katag na kayo siya. Dihang pag-check sa CCTV, didto na kumpirma nga gisulod og kawatan ang shop. Kung kani po yung i-open is mo alarm siya, dira po kay ginaset na mo alarm from 1 to sa 7 ng the morning gina siya mo alarm. Nya, diri man siya ni open po, giano lang niya screwdriver, giangat niya. Wala mo po siya ni alarm, so mo tong nakasulod siya. Yes po. Sa report sa kapulisan, ana sa kapin 50,000 pesos nga cash nga kita sa maong shop ug mahalong tablet ang nawala. Sa pahayag sa maong coffee shop, nanawagan sila og tabang sa katawan nga kung dunay nakaagi sa Maa Bypass Road niadtong higayuna nga dunay dashcam recording ug sa mga silingan nga establishmento nga dunay CCTV nga matabangan sila nga makakuha og dugang footage. Meron na tayong person of interest and may mga information din tayo na nakuha from the community na involved ito sa pagnanakaw itong person of interest natin. And as of today, identified na natin, sir, no, with regards sa identification sa alleged suspect na. Padayon ang investigasyon ug wala ginapadaplin sa kapulisan ang posibilidad nga dunay inside job. Kung dunay impormasyon labot sa mga suspect, gilayong i-report kini sa pinakaduol nga Davao Police Station. Kauban si Melchor Awing sa kamera. Ako si Argil Relator. 1 Mindanao.